Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, o ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsoon, welcome sa atong pagsaulog ng Santos nga Misa, sa atong pagpangandam sa atong kaugalingon kay mobiya na kita sa 2025 o sa atong pagdawat sa bag-ong tuig 2026. Uban sa dakong pagsalig o pagtuo sa Ginoo, maglaom kita nga adunay daghang mga kaayuhan nga ihatag ang Ginoo kanato nining bag-ong tuig nga atong pagasugdan. Busa mga kaigsuunan, hinulsulan nato ang atong mga sala, mangayo kita og pasaylo sa Dios aron maandam kita karon pagsalmot ni ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel og mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Dios, kanunay magmapuslano ng talang kanamo, ang mga pangalian ni Maria Birhen o Inahan, kay imo kami gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan, pinagi ni Jesu-Kristo iyang anak, nga buhi ug haryoban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron og ang iyang mga anak, nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kung ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Hipadan-ag unta kanato ang iyang nawo. Mahibawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta, ug diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya, kay nagamando sa kanasuran, diha sa katarong imong agakon ang mga nasud dinhi sa yuta. Daikon unta ikaw sa katawhan, O Dios, ang tanang kalungsuran magdayeg unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug sa tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya.
Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan ug nagpuyo sa ilalom sa balaod aron pagluwas niadtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuwaw, Amahan ko. Busa dili na kamuulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Busa midali sila sa pag-adto og hikaplagan nila si Maria og si Jose og nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria niining tanan og namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Og namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita. Sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka-ikawalo ka adlaw nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanampon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Happy New Year kanatong tanan. Palakpakan nato ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan. Ang bag-ong tuig gasa gikan sa Dios. Ang pagtakop sa nilabay nga tuig gasa sa Dios. Aron kita makapadayon sa bag-ong tuig, kinahanglan atong takupan ang niaging tuig 2025. Unya atong sugaton ang 2026 sa pagdakong paglaom, pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Nga siya nga nagpahigayon ni ining tanan, adunay mga maanindot nga mga butang nga iyang ihatag kanato. Mga maanindot nga panghitabo nga atong dangatan nining tuig sa 2026. Usa ang pagsaulog sa bag-ong tuig, usa ka pag-say goodbye sa aningagi, pagpasalamat ni adtong tuig 2025 sa mga nasinati nato ni adtong hilabay nga tuig. Ang atong mga kasinatian mauman nga adunay mga kalipay, adunay mga panalangin, adunay daghang gasa nga gihatag sa Ginoo kanato. Apan ang atong pagpuyo niadtong niaging tuig dili exempted sa mga challenges, sa mga problema, sa mga trials nga atong nasinati niadtong niaging tuig. Apan bisan pa niining tanan, ang Dios wala gayud muhunong sa pagpanalangin kanato niadtong niaging tuig. Busa angay lamang nga magpasalamat kita kaniya niadto pagbiya nato niadtong niaging tuig, o kita uban ang dakong paglaom atong sugaton kining bag-ong tuig nga atong sudlan ang 2026. Regardless of unsa nga mga matang kay kanang tag unsa may unang mitingog aning tuiga, o mitingog ba ka o sabay unang mitingog, siguro karon nga tuig ang unang motingog mao ang wati. So diha tami wati kat sa una o sa to naagi mga tuig sa mga ilaga, tuig sa mga kabayo o uban pa. Whatever nga animal nga motingog pag-una, that is not important for the Christian people. What is important is that this new year is a gift of God for us. Gasa ni sa Ginoo. O kay gasa ni sa Ginoo, we believe nga ang Ginoo mag-uban kanato og magpanalangin kanato. Regardless og pila ka mga prutas ang inyong giandam sa inyong balay, wa nay labot sa celebration sa liturhiya. Kay ang atong mga tradisyon niining atong Pilipino nga kinaiya, nindot man nga tradisyon, apan giapilan man pud nato og superstitious belief, and that makes our tradition nga something superstitious. Ang pagpangandam og prutas sa atong balay nindot man na, kay para sa atong Noche Buena na ay salusaluhan. Apan ang dili nindot kay maingon ka nga kinahanglan dosig yod, dili mo sobra, dili mo kuwang, kinahanglan ligngin yod, kinahanglan dili itom ang liso, kay naatay mga patuo-tuo nga kung itom ang liso, it's bad luck. This is not included in the celebration of New Year. Bahalag 5 ra ka buok imong prutas, bahalag dili lingin, basta naa diha kining tanan, ang panalangin nato wala makadepende sa number of fruits nga imong ibutang sa imong lamisa. Nganuman, hinomdomi ang tag-iya sa tibuok kalibutan mao ang Dios. O kana nga Dios atong amahan. Our Father will bless us beginning today until the end of this year. He will bless us continually because we are all His children.
Regardless of nag-andam ka og ligngin nga prutas, nakuyaw ra ba po ng ligngin nga prutas no kay ipatong-patong nimo sa imong kanang tray, mga hagbong mga ligid mo palayo na nun ang grasya sa inyo. Kay laliman kag 12 ka klase nga prutas unya 12 pud ka buok na ana sige nga na. So tan-aw na to nga regardless of naa may fruits o wa mo'y fruits sa inyong balay, let us believe that this year is a gift of our God, and this God is the creator and the owner of everything we see and we do not see, and this God is a Father. Amahan, og kaniya nga amahan, miingon ang Ginoong Hesus, pangayo kamo bisan unsa sa akong amahan, sa akong ngalan, og iya kining ihatag kaninyo. No need of 12 fruits sa inyong balay. Kung naamoy prutas, maayo. Kung wa mo'y prutas, ayaw mo kaguol. Kay ang panalangin wala makadepende sa gidaghanon sa inyong prutas sa inyong balay. Ang panalangin nagdepende sa atong pagtuo sa Ginoo. How big is our faith in God? God is so generous nga dili siya nagkinahanglan og number of fruits. Kanang inyong prutas kauna gyud na ninyo. Kanang inyong prutas, ayaw mo pagtuo kung 12 na kabuok o 12 po na kaklase, the more blessings mo anha sa imong kaugalingon. That makes our tradition something superstitious. Kay atong giapilan og ingon ana nga understanding. Dili sayop nga mag-andam tag prutas, dili sayop o dili sala nga mag-andam tag mga lain-laing prutas kutob sa atong makaya ma-afford ang sala tungod kay atong giapilan og superstitious understanding nga kung dili kompleto ang imong 12 dili pud kompleto imong panalangin. Kung naay itong nga liso sa imong fruits nga giandam, bad luck, dili na mao sa Kristohanong pagtulunan. Hinumduman ang tag-iyas kalibutan, ang Dios kana nga Dios atong amahan, og ang amahan maluoy gayud sa iyang mga anak, busa ang amahan manalangin kanato sugod karon hangtod sa pagtapos sa kinining tuiga. Mao nang miingon ang atong unang pagbasa nga kung gamito nila ang akong ngalan sa pagpanalangin sa katawhan o sa ingon sa Ginoo, panalanginan ko gayod sila. Mo nagiingon sa unang pagbasa, kinutlo gikan sa Book of Numbers, nagiingon dito, ingon ang Ginoo. Sige. Kung ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin, alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Mo bitaw nga importante nga maghulat ta inig panalangin sa misa. Ayaw sa muguna-una pag-uli. Nganuman, kung ibungat nila ang ngalan sa Dios sa pagpanalangin sa katawhan, panalanginan kita. Ayaw mo panguli before the final blessing. Ngano di ay, ang final blessing mao ang pagpanalangin kaninyo sa ngalan sa Dios, Amahan, Anak, og Espiritu Santo. Ang manguli wala makabitbit og panalangin. Unya mo reklamo mo sa Ginoo, sige man bigsimba nimo Lord. Unya nganong wa man mi panalangin nga nadawat, mangutana si Lord, unsa man ka nga bahin sa misa ni uli? After communion Lord, mi uli nako. Why bahin nimo? Kanuman naman naghatag og panalangin pagkatapos sa misa, dili pagkahuman sa komunyon dayon. O sa importante kasabutaan ni kay ang pagpanalangin no mabito na nga every mass panalanginan ta in the name of God, Father, Son, and Holy Spirit. Unsay promise ni Lord kung panalanginan kita sa iyang ngalan, panalanginan kita sa Ginoo. Bag-ong tuig mao na panalanginan tas Ginoo kay atong gigamit ang iyang ngalan sa pagpanalangin sa katawhan. Kunya kining bag-ong tuig, since this is our new year sa secular calendar, bag-ong tuig karon, but ang atong bag-ong tuig sa simbahan nag-istugod na ni atong first Sunday of Advent. Diha sa bag-ong tuig atong gi-celebrate ang solemnity of Mary, Mother of God Incarnate.
Mother of God incarnate. Atong gi pamalandungan, atong gi saulog dinhi. O kining bag-ong tuig tukma kaayo nga si Maria Santissima, inahan sa Dios nga nagpakatao, mao ang atong gibutang sa entrada sa secular calendar nga bag-ong tuig. Kay ngano di ay? Una, tan-aw nato ang kinaiya sa mahal nga Birhen. Ang mahal nga Birhen Maria, usa kababay, batanon, apan brave. Brave. So we need to start bravely this year. Like Mary, be brave. Kadtong magtalaw-talaw, kadtong magduha-duha, o sa ingon ni Santiago, sa iyang letter of St. James, mingon siya nga, kunang usa ka tawo gani, nakulangan, papangayua siya sa Ginoo, paampua siya, apan dili siya magampo nga magduha-duha. Kinahanglan magampo siya nga dunay pagtuo, kay ang tawo nga maduha-duhaon sama sa balod sa dagat nga nag-abot sa baybayon mapusgay ug mawala. Ingon si St. James, when we pray with faith. We start this new year with the characteristic of Mary, brave. Brave enough for what? Brave enough to say yes to God, strong enough to say no to what is evil and what is not good for the people. So we need Mary at the beginning of the secular calendar. To look at Mary is to be inspired by the characteristics of Mary. Brave enough to say yes to God. Strong enough to say no to what is evil in our time. So, mo takibaw taw siya mga unsa dili maayo. Strong enough to say yes to God. Brave enough to say no. I don't favor corruption. No, I don't like broken relationships. No, I don't like cheating. Be like Mary. Brave enough to say yes, strong enough to say no to what is evil and undesirable in our time. Unya, tanaw na ito pag-usap si Mary. Si Mary is there. Kinaiya ni Mary, naminaw siya sa pulong sa Dios. Naminaw. Si Mary nga naminaw, nakasabot. Si Mary nga nakasabot, ni buhat ang iyang buhat, tunong haom sa pulong sa Dios. So, Mary, a woman who listens carefully, a woman who understands carefully, and a woman who acts exactly according to what the Word of God means. So kung mauni, we need the understanding and we need the inspiration of Mama Mary right at the beginning of the secular calendar. That beginning January 1, let us be like Mary, maminaw, aron makasabot og makabuhat og sakto. Kanang kinaiya nga maminaw, that is setting the direction of our lives. To listen is to understand. To understand is to set the directions of our life. Where are we going and what we will be doing? And then kung nakasabot ta kay naminaw ta, then our life is guided. We need a woman like Mary who keeps quiet, who listens with her ears and heart, and understands with her mind and heart the plan of God. So pagkanindot no nga mamahimutang like Mama Mary, si Mary brave, si Mary naminaw o kay naminaw, she is setting the direction, and that direction is towards salvation. Mga pag-ingon na nga, yes, I am the maidservant of the Lord, be it done unto me according to thy word. Mary was setting the direction that this world will soon receive the Savior, and this world will soon be forgiven from all their sins because Jesus the Savior nga iyang ipak na tao mamahimong
sakripisyo alang sa atong kaluwasan. So be like Mary, maminaw. Kung naay pagpaminaw diha sa atong panimalay, whatever situations we are in, whatever conflicts, whatever misunderstandings, kung dunay pagpaminaw, dili mo dako o dili magdugay, kay ang maminaw magkasinabtanay. Nganong dili man ta magkasinabtanay, kay di man ta maminaw like Mary. So at the beginning, let us begin with listening like Mary, and let us be brave enough to say yes to what is good and strong enough to say no what is not good for us and for the people of God. Atong tan-awon nga si Maria, nothing is a waste. Paminaw to ang gospel, si Maria nakadungog sa gisulti sa mga magbalante sa karnero. Unya diha sa pagkadungog niya nining tanan, unsa man nahinumdom si Maria nining tanan og namalandong siya pag-ayo mahitungod nining mga butanga. Mary keeps all of these words from the shepherds nga iyang nadungog, wala niya sayangi. So for Mary, nothing is a waste. Tanan gitreasure niya og nianang iyang nadungog nga mga pulong na malandong siya. And this is what is needed of this world, that we all come to ponder, we all come to reflect unsay nahitabo sa atong nasod. Reflect unsay nahitabo ingon niini man ang nahitabo gid ang hatan nato. Reflect unsa kaha ang gustos Ginoo. Gusto ba niya nga magpadayon nga ang talamak ka korupsyon karon magpadayon? No. Gusto ba niya nga ang matag usa mapobre? No. Gusto ba niya ang matag usa maganto sa kalisod? No. Mao na nga we say no to corruption, kay kung walay korupsyon ang kwarta nga naa sa gobyerno para sa kabos. And we are among the poor para sa kabos. Kung di lang unta na hilabtanon po ning atong mga gipili nga mga politiko nga gi-elect nato peras maayo puryagaba. Kung di lang ni sila hilabtanon, ang mga senior citizens dako-dako unta inyong dawat. Ang mga masakiton libre unta inyong tambal. Para ganina na yung nangumpisal sa ako, ang ikumpisal kay sala mano. Ang gikumpisal na, iyang problema kaya sa ganang maintenance, iyang tambal. May Ginoo kwentaon ko, manang, this is a wrong forum. Kay ang sa confessional, sala ragay is kumpisal. Pati problema kumpisal ko. Kung wa pa untay hilabtanon nga mga opisyalis, kanang mga senior citizens, kanang mga masakiton, naaunta na libreng tambal, libreng nga serbisyo sa mediko. Kay ang kwarta nga sa kabus alang sa kabus. Busa, be like Mary, brave enough to say yes, strong enough to say no. This is not for the good of the community. Strong enough to resist the temptations against temptations of corruption sa uban pa diha nga mga maot sa atong katilingban. Unya karon kining tanan ang inahan manggod, pagibutang nimo ang inahan diha at the beginning of the year, but ipasabot nga we are entrusting ourselves to a mother. Kung naay nanay, ang nanay maatimanon, no? Muatiman gayud ang nanay. Ang nanay mo sakripisyo gayud. Ang nanay bisag kapoy mubangon gayud kay ang iyang anak adunay panginahanglan. Ang nanay usa ka sulugoon sa anak. Tanawa ka mong mga nanay, pag mga anak mo muhilak ang bata, ang bana naghagok og katug apan ang nanay makadungog man sa tingog sa bata bisag unsa ka kapoy ang nanay mubangon kay ang iyang anak mihilak. Once there is that mother, a child is secured. Secure ang bata. Kisa may mag-andam sa itong mga baon. Kisa may maglutog sa iyo. Si nanay kasagaran. O bantatay pod. Unya, kisa may magligo ka na to, mga bata patakan ni adto. Kasagaran si nanay. Kinsa man po'y mamnundot sa itong daunggan. Si nanay lang gihapon.
Kinsa man po'y kanang kuan, mayingon masigig instruction sa ato, balik-balik si nanay gihapon. Kinsa may kugihan mo hatod nato dito sa eskwelahan, si nanay gihapon. So ingon ning ini kakahimtang sa kasinatian nato with our mothers, gibutang kita diha. Si Maria gibutang diha sa sinugdanan sa tuig, nga but ipasabot, we entrust ourselves to Mary's care. Mao na nga ang Pilipinas gitawag nga Pueblo Amante de Maria, a country who loves Mary because Mary loves the Filipinos. She loves the Filipinos. So muna mga igsuon nga, ang Pilipino sangpit sa Birhen, sangpit kang nanay, sangpit kanunay kang nanay Maria, kay si nanay dili magpasagad kanato nga iyang mga anak. Gibutang siya diha aron kanunay adunay kadaganan. Kanang mahadlok bitaw ka, sige kanang kasinatian man gyud ni nato, kanang mahadlok ta. Unsa may atong isyagit, inay o itay? Inay. Unya bisag na pa imong tatay, asa makamudagan, dagan kang ngadto kang nanay. Inay. Singgit sa pakitabang, sangpit kang nanay, dagan kang nanay. Gibutang si Santa Maria nining unang adlaw sa tuig 2026 aron kitang tanan sama sa mga anak, musangpit kang nanay Maria, mudagan kang nanay Maria, kay ang atong nanay dili kayat kita pasagdan, dalhon kayod kita niya ngadto kang Jesus nga iyang anak. Once we have Mary with us, we are sure dili ka maligaw ng landas. Nganuman, before anybody else nga nakaila kang Jesus, Mary knows Jesus very well. Of all the people in this world, si Maria lamang ang mas nakaila sa iyang anak. Busa kung anaa ka kang Maria, nagdibuson ka kang Maria, tultulan ka ni Maria ngadto sa iyang anak. Dili ka maligaw ng landas. Nganuman, Mary knows where is the way. And who is that way? John chapter 14, sa ingon, I am the way, the truth, and the life. Jesus said, Jesus is the way. And Mary brought that way to the world. Mary knows very well who is the way, and Mary knows very well where to find the way. And when we are with Mary, we are truly blessed because all of us will be led by Mary to the way. And who is that way? Jesus. Muna nga, with Mary at the beginning of the year, we are all assured that with Mary as our mother, kahit papaano, kahit suwail tayo minsan, makakatanggap din tayo ng mga pagpapala mula sa Diyos. Manindog kitang tanan o atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong ng Diyos. Yanak sa mga duraway ituigan, Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos ikan sa Diyos, Matuod, anak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalangit sa Espiritu Santo, nahihimo siya may lawas, ikan ni Maria, tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya ang matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak,
Gisimba siya o gihimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa isa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayduan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, pangayuon nato sa atong Ginoong Hesus, nga ibubo niya kanato sa sinugdanan niining tuiga ang kalinaw nga siya ray bugtong makahatag. Og moingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Prinsipi sa kalinaw. Ihatag ang kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan. Kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel, sa dihang nagpakatao ka. Mag-ampo kita. Prinsipi sa kalinaw. Hiusaha pagbalik ang nagkabanging mga nasod, aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw, ug mag-ugmad alang sa ilang tingusbawan. Mag-ampo kita. Prinsipi sa kalinaw. Dasiga ang among mga pangulo, nga higugmaon nila ang kalinaw, aron maghago sila alang sa kaangayan ug manalipod sa tawhanong katungod. Sa ingon, maghari ang kalinaw sa among kayutaan. Mag-ampo kita. Prinsipi sa kalinaw. Si Maria, ang inahan sa Dios, ug rayna sa kalinaw. Manalipod unta kanamo sa iyang kupo, aron mabatunan namo ang kalinaw sa hunahuna ug sa kalag. Kalinaw diha sa among banay, ug kalinaw sa among katilingban. Mag-ampo kita. Prinsipi sa kalinaw. Imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Prinsipi sa kalinaw. Ang mga kalag sa among mga minahal nga mitaliwan, ug sila nga nahikalimtan, makadayon na sa walay katapusang kalinaw, diha sa imong gingharian. Mag-ampo kita. Ginoong Hesus, tabangi kami nga maalamon namong gamiton ang imong mga hatag gining tuiga alang sa pag-alagad sa among kaigsuunan. Pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, himua kaming mga instrumento sa imong kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aring kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Dios nga maluluyon, ikaw ang hinungdan sa kaingpitan sa tanang kayuhan. Itugot nga mahingpit unta ang among kalipay, nga nagsugod sa sinugdanan sa imong kaayo. Samtang nagasaulog kami nga malipayon sa Pangilin ni Santa Maria nga inahan sa Dios. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ihibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angayog matarong gayud nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghigugma sa imong gugma alang kanamo. Diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapabsano ni Maria, imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Og busa uban sa mga anghel og mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Ania kami kanimo Amahan, nining among pagpasalamat pinagi ni Jesucristo imong anak, pinagi kaniya nangamuyo kami kanimo, dawata og panalangini kining mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Nagahalad kami niini alang sa imong simbahan nga balaan og lukop sa kalibutan. Bantayi siya og agaka, ihatag kaniya ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan. Nagahalad kami niini alang kang Leo among Papa,
kang Alberto among obispo og kanilang tanan nga nagahupot og nagatudlo sa pagtuo nga Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinomdomi Ginoo ang imong mga tawo, labi na kadto sila nga among giampo karon. Hinomdomi kaming tanan nga nagakatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nganha kanimo. Nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagaampo kami kanimo buhi og matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagasaulog kami sa adlaw kanus si Maria kanunayng ulay, mihatag ni ining kalibutana sa iyang manunubos. Nagapasidungog kami paghandom kang Maria kanunayng ulay, nga inahan ni Jesucristo among Dios o Ginoo. Nagapasalamat kami kang San Jose iyang bana. Nagapasidungog kami sa imong mga apostol og martir, Pedro ug Pablo ug Andres, kang Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon ug Tadeo, Lino, Clito, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Cosme ug Damian, ug sa tanan nimong mga santos. Ang ilang mga pahanungdan og mga pag-ampo makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod pinaagi ni Kristo among Ginoo. Dawata Amahan, kining halad gikan sa imong tibuok nga banay, ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhi nining kinabuhia. Luwasa kami sa kapildihang tunhay ug iapil kami pag-ihap uban sa imong mga pinili. Panalangin ni og uyuni ang among halad, himua kining angay nga dawaton, uban sa halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himua kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo imong bugtong anak, among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga mga kamot ug sa pagyahat nga sa langit. Nganha kanimo iyang makagagahom nga amahan. Mipasalamat kanimo og midaig, mipika sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap og midaig. Mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Usa karon amahan, nagasaulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Jesucristo. Kami imong mga sulugoon o imong balaang katawhan, nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw, o sa iyang pagkayab nga sa kahimayaan sa langit. O sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, nagahalad kami kanimo diha sa himaya o kahalangdon, nining balaan og hingpit nga sakripisyo, ang paan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kahimot ipagsudong kining halad, dawata kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugoon, sa sakripisyo ni Abraham among amahan sa pagtuo, o sa halad ni Melchizedek imong labawng pari. O Dios nga makagagahom na nga muyo kami nga ang imong mga anghel magdala unta nining sakripisyo nganha sa imong altar sa langit, o unya dungan sa among pagkalawat gikan nining altar, mapot sa imong lawas ug dugo sa imong bugtong anak, himua nga matugob kami sa tanang grasya ug panalangin. Hinomdem mo usab Ginoo kadtong mga nangamatay, sila nga nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila og ang tanan nga nanghikatulog diha ni Kristo makakaplag unta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, o sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy o gugma. Ayaw panumbali nga ang tinuod nga angay gayud kanamo, hinunua hatagi lamang kami sa imong pasaylo, pinaagi ni Kristo among Ginoo, ikaw nagahatag kanamo nining tanang mga butang, mga gasa og nagapuno ikaw niini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin og nagahimo niini nga balaan. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag ganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong langit ng amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nata sa mga langit, pagdaydo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manonobos. Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panag-igsuunay. Happy New Year sa tanan. Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Imo dila ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingan ha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas ug dugo. Itugot nga maluwas unta kaming nagadaig sa bulaang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak og sa simbahan. Kiniamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa dili pa takupan ang tuig 2025, sa ngalan sa Team of Pastors dinhi sa Birhen sa Regla, kami mapasalamaton uban ang Parish Pastoral Council. Mapasalamaton sa mga parokyano, mga devoto sa Birhen sa Regla, sa mga dumuduong, mga pilgrims nato sa inyong way supuas nga suporta sa tuig 2025. Suportahan ninyo sa atong mga proyekto sa parokya, sa atong mga apostolates, mga kalihukan nga pahigayon ining tuig 2025. Dagan kayong salamat sa inyong mga tabang, labi na diya sa atong padayon nga pag-second collection sa arang sa atong Pilgrim and Pastoral Center. Dagan kayong salamat sa inyong kamagihatagon. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Ato karong paawiton ang Salve Regina. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus, omnipotens impeterne Deus, que gloriosa Virginis Matris Maria, corpus et animam, at dignum filitua verticulum et fecem mereritor, Spiritu Sancto cooperante preparaste, daut coius commeratione letamor, ius pia intercessione, ab santibus malis et a morte perpetua liberemur, per iondem Christum Dominum nostrum. Ang atong mga misa ug mga adlaw magsugod sa alas 6:30 sa buntag. Sunday schedule, pero wala lay alas 5 kay naan naman tay alas 9 karong gabi. So magsugod ta ugma alas 6:30 hangtod na sa 7:30 sa gabi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo o pangayo kamo sa mga panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, nahigugma sa pagtubo sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin.
sa kanunayog sa tanang dapit malabanan unta kamo sa Birhen, kay pinagi kanya nahimo kamong tako sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. O kamo nga karong adlaw nagakatigom maron nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdalaon taog mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon og sa mga ganti nga langit nun. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng santos nga misa, panglakaw kamo dalha ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Happy New Year sa tanan.